gawas sa White Lady nga nagpakita sa Fort San Pedro, aduna usab kunoy itom nga anino o Black Shadow nga naghamok ka sa maong dapit ug nakuhaan usab og hulagway. Sayra nato ang ikadang yugto sa Sugilanon sud sa Fort San Pedro. Pinaagi nining maong report. Sa usa ka photoshoot sulod sa Fort San Pedro, nakuhaan ang giingong anino sa likod sa babaeng subject. Makita ang daw naglingkod nga Black Shadow sa likod ini. Gishare kini sa tagduma sa Fort San Pedro gikan sa nagpahigayon sa photosession. Kaning picture nga nakita ang Black Shadow, ki-forward niya sa MOA. Ingon siya, sir, kanang tanawa ko nun ni sir ang kaning kuha na mo picture. Ya, pag tanaw sa na ko naaman yun eh. Muna kung naagid eh. Kung sa litrato nagpakita, lahi ang nasinati sa pipila ka mga staff sa Fort San Pedro kay sila mismo ang giingong giparamdam niini. Inig katulog nila. Usay, kumidyahan sila pirmi. Unya katungo sa kaguard na mo nga gabi na, nag-check sa lugar, kituok siya kalit. Ang mga gwardya miasoy usab sa ilang kasinatian. Nahuman na lang og CR. Wala may nigawa sa pikas CR nga naay ng plus. Motong dagan ko. Akong gyara kong kauban. Natuog ra man akong kauban. Gahagok ra man. Wasa ko idi mo ko nakita. So kini mga ghost stories nga dunay kalag nagpakita actually is not anti theology or anti sa pagtulong sa simbahan kay it supports the claims sa simbahan nga dunay kanang kalag nga magbilin nga dili madugta sa kamatayon. Samtang gipakita namo sa usa ka professional photographer ang hulagway aron masuta kung edited kini o dili. Naa may shadow sa ubos sa duha ka tiil. So ang chances ato tao dito siya niya namin nag-photoshoot na may lighting. Naigo ang chances ato naigo ang tao sa light niya, sa light sa luyo. Ginaingon nga magdepende sa interpretasyon sa mga tao ang makita sa iyang mga mata ug dili makakwestiyon ang uban sa personal nilang kasinatian. Bisan unsa pa man ang gituhuan, ang importante mao ang paghalad ug pag-ampo alang sa mga mitaliwan sa laing kalibutan. Kauban si Cleufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balik Bisdak.